Day, Apol. Nabi ng regards ni mo. Kinsa man day, Maylin? Si Ramon. Ha? Mamisita ko na to siya ni mo, Day. Salamat nga, nagigatubang ka na ako, Paul. Awan sa di mo tayo na ko, Mon? Di na ako magpaligoy-ligoy pa, Paul. I love you. Ramon, Manay tinuod, Paul. Nakagusto ko ni mo. May chance ka ko. bitaw, Mon. Dili na lang ko mulimod ha. Ganahan man sad ko nimo. Kung mauna, imo na kong gisugot. O, Ramon. Oyab na ta. Salamat, Paul. Unsa to? Uyab na mo ni Ramon? Oo, ma. Unsa man ka, Apol? Wa pa ka makakitaglain? Kana yung pala hubog, ha? Mao na. Pangita po og lalaki tarong oy apol. Ayaw pala hubog. Nahigugma man ko ni Ramon pa. Paghilom, ay! Gugmas ka buang ni mo. Buwagin ang tawhana, ha? Kung dili ka gustong paundangon ti kasi mo pag-eskwela. Di ko musugot nga pagbuwag na. Pero paundangon mo sa akong inahanap eskwela kung dili ti kabuwagan. Nahigugma ka na ko, uwa. Nahigugma. Musugot ako nimo kung wa pa ko igugma nimo. Kung mauna, di ka magbuwag. Ramon. Maong, ayaw ko buwag eh. Malawal ka na ako. Mahal sa ka, Ramon. Ha? Ha? May ko na! May ko na! Masakit ka! Ayaw ko buhok mo! Ayaw mo kibira! Bitaw ka nga, buwagin na si Ramon. Ewa ko makagustuhan na tawhana. Nagkakus-gakos na gitinuod mo. Rayma! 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 Dili na ko makagwanta ng gibuhat na mama na ako. May pagbulayas na lang ko din eh. Ha? Nilayas ka sa inyo? Oh, Ramon. O niya ang imong paswela? Muuntang na lang ko. Unsa? O niya, asam ka pa ingon nun? Bisig asa lang. Kung mauna nga, niunda na kasi yung pagswela. Mas mayo pa og magtipon na lang ta. Kuyog na ko, kay mangita ang tag-atong kapayan. Magtipon ta, Paul. Sige. Ikaw na rin bahala na ako, Ramon. Dong, taas-taas ng panahon nga, wa ko makita sa mga ginikanan. Nakaanak na lang gud ta. Wa nagi ko makakita nila. O, sa'y buot na mong ipasabot eh. Muadto ta nilang mama o papa dungbi. Mangayo ko pasaylo sa akong gibuhat nila. Sige day. Mga tutas imong mga ginikanan. Salamat in taon nga nagpakita ka na ako, anak. Mapasaylo ako sa akong gibuhat, ma. Apol, ako na kang pasaylo. Pasaylo asap ko sa kung pagpasakit ni mo, dak. Asa man si Remo? Dong! Dali, iso diri. Mayong adlaw ninyo. Noy, nang. Naon sa goynoy og nanggod. Mama og papa na, we. Mao na. Ayaw mo gabalaka. Wa na ko masuko ninyo. Salamat ninyo, ma. Mauna ba ni ang akong apo? Oo, ma. Bebe, bebe, bebe. Ay, kagwapa gud ini. Katawa pa. Oh, di katawag yun. Baya, no? Be, dali, be. Dali ni Lula, be, apo, be. Ma, salamat nga ingin akong gipasaylo, ha?
Unya, kumusta naman ka? Gaan na kayo akong dugahan, Dong. Nga nakapangayo na akong pasaylo sa kamang ginikanan. Mayo na day. Hey! Yapon! Uy, ang imo mo rong mangbuday ko. Paingon din eh. Hey! Dong! Oh, naunsa ka? Si Papa T! Narisbagan sa truck ug namatay! Unsa? Junior, ganong nahitabo manini mo. Maigo na. Wala tayo mahimo, ma. Patay na si Papa. Junior! Anak, karon nga, nalubong naman si Papa ninyo. May ihangyo unta ko ninyo. Unsa man na, ma? Mahimo ba nga anhilang mo puyo tipo nako? Aron sa dili ko laayon ba? Sige, ma. Way problema. Anhin mi po yung uban ni mo. Oy, pagkalami og gising na akong apo. Mayo ra gid nga ni ato kuyo uban ni mama day. Kaya tinawa. Lingaw kay siya nga naghagwa siya nga po. Maulagi. Dong, salamat di ay ha. Nga nisugot ka nga, anhita po yung tipo ni mama. Tay, mahal ti ka day. Ug mahal ko usab ang mga tao nga imong gimahal. Salamat, Dong. Day, naibawa ka sa balita ron? Ha? Unsa man, Dong? Na ako na bagyong nga moabot. Kusog ba ko ng bagyo ha? Mao ba? Uray. Og mangandam man ta kay basin tinuod nga kusog ning bagyo ha. Grabing kusuga ditong bagyo ha, uy. Maayog yung pagkaguba sa atong bahay, anak. Wa na tayo kapuyan, ini. Day, mamalik na sa ato sa bukid. Ma, ato lang una kapuyo sa among bahay sa bukid, ma. Mitras ayuhon pa ning inyong bahay. Okay rin nga itong bahay dito, Dong. Okay naman, day. Natangtang lang gamay ang atop. Dali ra tong ayuhon. Ma, adto lang una kapuyo sa amo, ha? Sige, sige. Kamoy mahibaw. Maayo lang unta ko na. Makauyon si mama din sa amo. Day! Day! Day, naman! Dong? Naunsa ka? Si mama! Naunsa si mama, Dong? Nigahi mo ni si mama, day. Ginoo ko. Ginatake tingali ni si kay high blood na ba ni siya? Wala mo na siya maglihok, day. Ma! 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 Nawas na naman nahitabo sa mga kinabuhi, Dong. Luwa na sa papa na ako. Huwag karoon, nagako na sa mga nanganawa. Igo na, day. Igo na. Mga pagkakas, day. Kailangan kang magpakalikon. Dong, Ayaw kalimot nga may anak ka. Mang iyo pagpada sa mong kaguol. Day, iyaw-giyaw na kami. asa man ka? Nalol ko'y kuhaon ng mga papilis para sa akong trabaho. O niya ang bata? Aw, ibilin na siya na natong nanay. Di naman kayo nabantayanan kay dako naman na. Halos, sige, sige. Kay muhapit na sa kupang umbras at kinahanglanon din sa bahay. Unahon lang natong gingon ni mo mga papers, Dong. O sa tamang umpra. O, day! Dong, ayaw na kayo pakusog. Hinay-hinay lang, God. Ah,
Raymond, bantay! Naira ka mo labang! Bantay! Tay! Nabalang, tay! Ako, ako, bagat! Oh! Tabagi, Menelio! Tay, David ko makatrabaho yun eh. Kay naoperahan mo na nga akong abaga. Sige lang, Dong. Magtinda-tinda lang una ko aron makakaunta. Dong, dili magid makapaigong akong kita sa kong tinda-tinda, uy. Oo niya. O sa may plano ni mo. Manirbaho lang sa ako, Dong. Asam ka manarbaho, day. Muad ako Manila, Dong. Ha? Manila, good. Nindot man ko dito, Dong. Kay naman ko daghang mga kaliwat dito. Niya, dako-dako man sa ng sweldo dito. Ay. Dong, sugot na lang, ha? Ang nga itong mga anak. Dako na bitaw na si Inday. Ado na lang ko na siya ni Lola niya. Ni nanay ba? Paitabay ni day, eh. Maliyo na may hinuog ka na ako. Dong, sige na lang, kun. Magpadara bitaw ko ni mo kwarta. Pwede ramas akong mapaulit din kung ma-okay na ka. Sa pagkakaroon, manarbaho lang una ko ang mabuhi ta. Sige na, day. Tawag ba rin ako, ha? Kung tuwa na ka sa Manila. Ay, salamat in taon kay nakasudin kong trabaho din sa Manila. Inigsweldo na ako. Magpadadan ko sa kong pamilya. Kumusta naman ka, Dong? Okay na, day. Arang-arang na akong ibati, day. O sunod adlaw, mubalik na ko sa akong trabaho. Maayo hinuon, Dong. Ang atong anak, ha? Ayaw in taon pasagdi. Ay, kabala ka, day. Wato pasang din ni nanay. Sige na, day. Ako raw niya itong kuhaon si Inday aron pagkasulti mo. Sige, Dong. Dali aras panahon, uy. Hapit naman ko magtuig din sa Manila. Ay, gimingaw na hinuon ko sa akong anak. Inig-out na ko. Manawag ko sa bahay. Kumusta man ka, nak? Okay raman ko, ma. Asa man si papa ni mo? Naliko. Oh. Sige, patawagan ko niya siya nako hakon. Mahuman siya kaligo. Oh, ma. Naaday ko isulti ni mo, ma. Unsa man anak? Nagtapa yung papay si Papa din sa ato. Unsa? Kuan, kining, Tug-an na lang, Ramon. Unsa man, may babae ka diha? gusto ko may bawas tinood? Oo. May uyab ko diri. Ano yung mo man gibuhat na ako? Para ihas lang ko ta. Unsa parehas ta? Posible sa kayo eh, kung wak kayo ito iyab diha. Raymond, saksi ang Diyos sa langit. Nagtarong ko sa kong pagkatao. Wa ko'y gibuhat na dautan. Magabaan ka na sa magibuhat na ako. Magabaan ka na! Di ko alam kung tama ba ito. Hindihan ko. Sa pagkakaroon, niya paghihapon ko sa Manila. Ugbahin kang Raymond, ako na sayran nga nagsige gihapon ni ugig koyog ug babae. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Nationwide. Mao kito mga higalang kaagi ni Apple nga taga Pansil Malikbog Southern Leyte. Uban sa awit nga iyang kipangayo